Grabe lasa po nimo oy. Hilas na kay kamanulti ba mura kag ginsa. Nabuang tinuod na. Isagod tayo na libang nga di mangilo. Kanay kay ako nang giistorya sa imuha, meaning to si tinuod na nun sa di ka. Unya hilas man jud kay manulti sa mga katiwa kang bangking. Bangking? Hala, uy, kinaraan naman taong kay ng imuha. Bisan pagwili-wili, higda tuwad-tuwad tirada. Kaya kay na sa kuha. Bisik naman taong kay na, uy. Bitaw, kanang imong kahambugero, pasiklabi daw ko be. Pasikla, brada, imong gusto. Karon ka. What's an? Tanaw-tanaw. Nah, patay dyan na ron. Di magani ka balance o bike. Balintag pamasahero sa bukid be. Kay bati kayo syudad ba kay daghang kay kompetensya. May padre sa bukid kay way kompetensya. Pero ang nakalami kay daghan kayong pasahero nga puti kayong paa. First time na akong masahero diri sa bukid ba. Murag ma-enjoy jud ko ani. Kay naay mga dalaga nga puti kayo paa. Uy, time pa. Ay! Lawas. Ang ako maning agaw oh. Katoy gagaw na ako sa una ba nga estetik kayo pamurma. Karon ka. Pakitaan di ka sa akong pina kamalupitang tirada. Sakay na. Adili. Yawas. Sakay na. Kamo sakay mo. Adili gapon. Yawasa ba niyo ganina ra ko diri gatambay ba wa man japoy ni sakay sa kuha. Go! Yawas. Kisam ni tuhanan ni. Wa ka kailan oh. Kinsa day ka? Na mauna diha. Gamay lang galing pagbag-o gikalimtan ako nimo. Ako nimo agaw ba? Si Boss Anthony naun sa dik ka. Uy gaw. Yawas sinawag motor agaw. Ayaw lagi kay magasgas naun sa dik ka. Grabe mo ika parang ng tao. Mo gali. Kani gigapikap po ni magasgas. Mahal ra ba kay ning presyo ani dollar? Mahal pa ni nimo naun sa dik ka. Grabe lasa bata abay. Mo gali. Uy by the way. Ganun naamang ka diri. Masahiro kay ko diri. Nang masahiro. Ako na masahiro man pug ko pero yamat ra murag nakamalay jud ka ba nga mo anhi ko diri maunaa pug ka diri. Taka armanggoy, kabalo nga ako'y una kay diri. Si pataka ba uy? Pero time pa. Hala, go. Muni mong motor oh. Hala uy karaana na mabnaong ani. Tanawa oh. Sus. Kung sa babae pa na mura nga nagnaong taong gihangga ng motora oy. Kung sa mga babae pa ba? Kim mura na lusyang naman taong kay ng motora gaw oy. Grabe. Motor ra gani nagbag-o. Apil man pud ang pagkatawo. Unya gaw. Nakapamasahero na ka? Wa pa lagi gaw. Kanina ra ko nag-atpang dire ba pero wa may ni sakay sa kuha. Sige ragpas no. Sige ra magpass gaw kay nara mo ko na sila kasakyan. Kinsa man pugod tayo mo sakay anay mong motor gaw o nga. Nah, purya gaba naman tao nagdagway. Uy, kani ako ah. Bisag dili ko mayon nga sakay mo. Ha, ang mga tsika kalagmitan na ang pasahero nako ani. Mangunumpita lagi diri tanan oh. Nagaplano gani ko nga pahimuan ako sidecar para madala nako sila tanan. Grabe lasa po nimo oy. Hilas na kay kamanulti ba mura kag ginsa. Nabuang tinuod na. Isagod tayo na libang nga di mangilo. Kanay kay ako nang giistorya sa imuha, meaning to si tinuod na nun sa di ka. Unya hilas man jud kay manulti sa mga katiwa kang bangking. Bangking? Hala, uy, kinaraan naman taong kay ng imuha. Bisan pagwili-wili, higda tuwad-tuwad tirada. Kaya kay na sa kuha. Bisik naman taong kay na, uy. Bitaw, kanang imong kahambugero, pasiklabi daw ko be. Pasikla, brada, imong gusto. Karon ka. What's an? Tanaw-tanaw. Nah, patay dyan na ron. Di magani ka balance o bike. I'm a rider, provider. Kau tabang kau. Ya, sana! Kau. Yawas na unsa man ka. Pre, Bre, kamay. Man. na, anak kay mo ibangking. Naunsa mo to, nalapaw mo lagi to. Saan man ako pagbangking?
nga nawagtang mo sa kalit sa akong piling. Taka ramang kaghugot-hugot dira oy. Unsay dili mauba nga mauman to sa tong script? Yawasa. Di mo tumawa tong sa nasa script ato mo tong giusab. Ay ulo, buang. Klaro ni. Cut.